Maayong gabi Mga igsuon diri sa Ebanghelyo karong adlaw Martes, ang atong Ginoo miingon, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Mga igsuon, unsay pasabot sa atong Ginoo niining kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Kay unsa di ay ang kalinaw nga ginahatag sa kalibutan? Mauni, sa kalibutan, peace is the absence of war. Kuha, again, sa kalibutan, peace is the absence of war. So kung walay gasumbagay, peace. Kung walay gapinusilay, na ay peace. Kung walay chaos o kagubot, na ay kalinaw. Pero mga igsuon, dili na mao ang kalinaw nga gi-offer ni Kristo. Unsa man ang kalinaw nga gi-offer ni Kristo? Tan-awa lang ang nahitabo sa krus. Sa una, ang krus simbolo sa kangit-ngit, simbolo sa kagubot, gubat, tanang negatibo. And yet, wala mi shortcut ang atong Ginoo to the resurrection diretso. Ni agi gyud siya sa kagubot sa krus. That is the peace of Christ. In other words, girecognize gyud ni Kristo nga sa kinabuhi naagyud ang kagubot, naagyud ang problema, naagyud ang sakit, naagyud ang kamatayon, naagyud ang bagsak sa exam, agian nato na, pasanon ta na, ang kalinaw maanaa ka nato kung kita mulahutay, dili mo surrender. Si Kristo, taman sa katapusang ginhawa, niingon ra gyud siya, Amahan, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Wala siya mi-give up, wala siya mi-surrender. Gipas-an niya ang krus, niagi gyud siya sa krus. That is the peace of Christ. Nga bisan na ay war, makabot gihapon nato ang peace of mind and heart. Nga bisan na ay kagubot, milahutay ta, atong gipas-an, pero wala ta mi-surrender. That is the peace of Christ. So mga igsuon, mga practical suggestions diha sa atong prayer. Na ako'y tulo ka examples. Number 1, kana bang mag-ampo ta? Sayop nang moingon nga, Lord, wala na unta ko'y problema nga moabot sa akong kinabuhi. Nga numan, because samtang buhi pa ta mga igsuon, whether we like it or not, bisan pag-unsa atong social status, moabot gyud ang problema. Naagyud na. So the best content is, Lord, naagyud ang problema. Sama nga ikaw ni acknowledge gyud sa cross, ako pod Lord, dili ko mangayo nga mawala ang problema. Di ko mga shortcut. Tagai ko sa grasya nga pasano nako akong cross, atubangon nako akong problema, pero tagai ko sa grasya nga maanaa unta nako ang kalinaw. Mulahutay ko, dili ko mo give up, dili ko mo surrender. Mahuman ko nga kusga na. That is the peace of Christ. Ikaduha, sayop nang moingon ta nga, Lord, dili unta ko maabtan og sakit. Lord, wala na unta ko'y sakit. Because whether we like it or not, mga igsuon, bisan pag unsa siguro nato kay healthy, moabot yun ang sakit because we are mortal beings. Madugta man ta.
muhinahinay gyud ta kadugta, padulong gyud ta diha. So the best content is aron na ay peace. Lord, na amang gyud sakit moabot man gyud na. So ato bangon ko na, pasanon ko na ang ako lang gipangayo, Lord, the grace nga kung sakit na gyud kaayo, igo ra gyud kong muhilak, Lord, pero di ko mo surrender. Tagaay ko sa kalinaw, Lord, tagaay ko sa grasya sa kalahutayan, kalig-on, lalom nga pagtuo, pagsalig, paglaom diha nimo. Amen. I swear, mutindog ka. Sug na akay sakit, nagmalinawon ka. Ikatulo, mga estudyante, sayop nang moingon ta nga, Lord, makapasar unta ko sa exam, dili unta ko mabagsak. Mga igsuon, bisan pag summa cum laude ta, realidad gyud sa kinabuhi, pasar or bagsak. So ma-stress ta, bisan kung saon natugtuon, bisan pag summa cum laude ta, nabagsak ta, na-depress ta. Kasabaan natong Ginoo. So the best content is, the correct content is, Lord, kita mangyud ka sa akong paningkamot. Bless my paningkamot. Lord, kung makapasar, salamat kaayo, Lord. Kung dili ko kapasar, Lord, pasanon ko na, nasakit. Atubangon ko na, Lord. Di ko mulikay, ana, dawaton ko na. Ang ako alang, Lord, tagain lang ko sa grasya, nga mutik gyapon ko sa sunod. Dili ko mo surrender. Amen. Pagtindog nimo, peace is with you. Mga igsuon, that is the peace of Christ. Nga bisan naa ang kagubot, pasano nimo, pasano nato, atubangon nato. Why shortcuts? Sama nga si Kristo, wala ni aging shortcut. Ni pasan sa cross, gilansang sa cross, pero wala ni give up. Nagmalinawon. Kita pod mga igsuon, ato pod nang atubangon. Dili ta mo surrender, dili ta mo give up. Lahutay ta. Lord, tagai ko sa grasya nga mulahutay ko sa akong pag-encounter, sa akong problema, sa akong sakit, sa akong bagsak. Tagai ko sa grasya nga magmalinawon gihapon ko, mulahutay ko, magmalaumon ko. Amen. And there will be peace. God bless.